The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamarkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sumora to! Dagan salamat. Bye! Like an earthquake! Bukay pagsulod, bye na dayon. Alauna, 19 sa atong oras, usa ka mainiton. Nga hapon, kaninyong tanan. Ayong hapon sa tanang mga empleyado nga gilibre silang office mate nga nag-birthday. Kasara. Mayong hapon sa mga office mate nga gisapot kay guba ang printer. Maayong hapon sa tanan nga nagreklamo. Kay tugnaw ra kayo ang ilang aircon. Ay, kalami nga problema mga igal. Kalami ba sa inyong problema? Sama oil. Maayong hapon sa tanang mga taxi driver. Nga dunay silosa nga asawa. Maayong hapon sa mga driver na kumanguhit silang asawa, gabalibaran. Di kita kalibog yun ang earth, oy. Na yung mga asawa, gareklamo kay permintihang gaton sa mana. Na po yung mga asawa nga gareklamo kay sige lang po panghanggat sa... Abi, primero ang asawa gareklamo kay si pahanggat ang bana. Napoy mga asawa nga gareklamo kay way hanggat-hanggat ang bana. Asa mang gyud. May nga pong ganito ng welcome sa Tita Vision to alas 3 sa hapon. Ano na po kita para maminaw sa inyo mga gidaladala nga bugat na nga katabyog-tabyog nga dugay ra. Cover na mo sa cellphone number 0995-335-2093. Maying hapon na lang ko ni Franco. Ni Franco diha sa may Ducati diha sa Norman Rings Uptown.
Ay kabalaka Franco. Si Franco ni sikat na pala sa grabe atong video, sir. Kaya kinanawag sa ako, sir, mga dati na akong mga classmates sa college. Perti kay may galay. Ay kabalaka Franco, balikan ta ka. Andama da. Andama ang keychain. Sinta na itong seremonyas. Paliw ko sa akong cellphone po. Si Master Poppy. Way nangutan na gapon, Master Pops. Kung anong nag-ingong ko nga ang imong bagong tagline nga dili tanan luod-luod. Na di ay luod nga lami. Way nangutan na sa imo na. Anong ka na daw? So may status yung mo kasing-kasing karon, Master Poppy. Happy! Wow! Di ay? Kabalo na mo sa rule diri ha. Number 1, before manawag, huwag pagpadayag sa ilang gibati, sa ilang problema, siguraduha sa nga nakatext mo daan, ha? Tapos ikaduha, kung manawag, as much as possible, pwede palungon ng radyo para dili dili si tawagan ni para dili mag-feedback, para dili isaba mga igala, ha? Sa mga naka-text na, di tawag na. Ikaw may tihog ka lang. Hindi mo ka. 0995-335-2093. Larga, sugdan na natong seremonyas. Tawag na mga igala. Tita B, na ako'y problema. Akong uyab, sige, kaso ko, wala ko'y gibuhat. Basi na history. Hello? Hello. Kisa ni? Siya ka ni Tita B, si Alpil. Pila edad? Tita B, 28. 20. Anong gabawag mo po ni mong tingog? Yuya, sag ka? Laki ni bayot. Laki ni bayot. Lalaki, Tita B. Tangan nung muan siya, Tita B. Ano, mas bawag pa magagtingog na ako. Dahil, Tita B siya. Ano nga tawag o seryoso? Seryoso, Tita B. Sige, pag-ampo daw amahan na mo. Kailan na mo katoy sa imong uyab? Mag 1 year na happy, Tita B. Ang imong problema, imong uyab, sig kasoko, bisag wa kay gibuhat. So, nimata lang ka. Panimata ka, nagkita mo. Wala lang kay gibuhat, nasuko day kalit. Wala. Masuko, Tita B. Basi, dili sa nabuang imong nauyab. Buang ang tawag sa usa ka tawo nga masuko nga wa hilabti. Amos lang si Tita B, masuko man gud sa ako, Tita B. Mo lagi, mo na akong giingon sa imo karon, ang usa ka tawo nga wala hilabti, masuko lang kalit buang na. Di na normal. Los mong gud Tita B na wala ko gipakita sa iya, anak mo gud siya, anak mo puno siya. Mo lagi, ano nila ako na, wala kay history. Nga nangabit ka, nakasala ka. Wala, Tita B. Wala gyud ka nakasala sukad, ingana lang gid kalit. Oo, anak lang, Tita B. Sige bali, morning, matagbuntag, wala kay gibuhat, then masuko sa kalit. Oo, Tita B. So, bulagi na kay buang imong uyab. Kaya kung pili ka mo amin sa ako nga wala kay gibuhat, kung kalit lang gising ana, so buang siya, ayaw pagkipagrelasyon sa katao nga dili normal kay maglabad imong ulo. Lagi, Tita B? Human ang atong problema. Oo, lagi, Tita B. Bye. Kanabit ang usa ka klase nga tawag may gala na kanang dipinsaan da ng kaugalingon ba kabalog o gagon. Kabalog yung gagon yan agin na sa isa. Kumayon lang kagkalit nga ang babae mo bisag wa hilabtan na suko lang kalit way rason.
Kami yung kamoy, sala, uy, kalitra mo siya. O, di, pasabot. Abnormal na nga babae. Uy, nga naman galing sa bulag. Abnormal man di ay. Nung nakipag-uyab magag-abnormal, tapos karon mo reklamo ka. Pero actually, ang tinoda na, klaro kayo na naging na isa. Mulikay ka kung love nimo na mulikay kag mga ipalikay sa mga butang din siya maglagot. (0995-335-2093) Ngano man ni akong asawa masuko man mugakos ko niya. Huy! Naligo ba ka? Pasining gakos-gakos tapos nanimaho di ay. 0995-335-2093. Sige, tawagi daw ko lang ga. Unsa nga klase nga nasuko ni? Way mga load ng mga tawa. O, tawag na. 0995-335-2093. Tita B, akong bana ba? Sukan nagtrabaho ko, ni undang na po dayon siya og trabaho. Uy, basigi kapoy na siya. Hello? Hello, B. Ay, langga. Kitsa ni? Ay, Uy, wala-wala mo signal langga. Tungtong dito sa lababo ka. Pangita, Ogwan. Sige. sige. Ana. Sige, pangita ka ng hawan-hawan. Hi, Tita B. Hello. Itago ta ka sa pangalang si Jane. Pila edad ni mo langga? 22. 22. Nanarbaho ka, so bago lang ka nakasulod sa trabaho? Last November. Last year. Opo. Okay, tapos last year. So dugay-dugay ka nga walay trabaho. Nakatrabaho ko online. Before aning kumpanya nga mo nasudlan, na kay trabaho online? Tapos trabaho adto. So apply ko November. Tapos ang imong uya o imong ba, sa man nga bana nga kasal gyud o live-in ra gihapon ni? Ay, kasado mo. Kasado. So imong bana ato nga time na nay trabaho. Okay. So karon ako na-hire ka tong November. Tapos niundang og trabaho imong bana? Nagbaylo may bali siya ang nabilin sa balay. Ngano naundang man siya? Wala akong kabalo, niundang lang. Kasi pasabot nga wa ka kabalo nga niundang lang. Tingala lang man ko ito, kasi di na siya mo-duty sa iyang digitihan. Tapos rin siya nga. Ang uban daw, giingkaysan siya wala. Wala siya so nagmahay siya, niundang din siya og trabaho. Bura na siya ibikil dito lugar. Oo, Tita B. Tapos ang imong problema karon saan nimo nga mabalik na po sa trabaho? Saan problema nimo ron? Nasa ka ng pakyaw, pero namang gabi nila ng motor, dili na ako kaya nga ako lang. Namoy ginabayaran nga motor. Tapos dili makaya nga imo lang sweldo lugar. Oo. So, ano yung problema ni Muro? Saon nga to siyang ipatrabaho balik? Ha? Magadasay, pagka nang muli kong gikan trabaho, Tita Bibaga, pag rin ako nakainom. Mo lagi mo pangutana para akong tubago. Mo pangutana kang Tita B. So, saon isa na ako pagtuok. Para dili na ka maglisod, busdaki ra kausa ka ng dako nga bato para patay dahi. Kung masamad na siya, magastuan pa man ka ma-hospital, malangay pa ta. Samot na no, kanang kausa lang para patay diretso pugsi. Natubag na ko imong pangutana? Okay. Bye.
Burag way klaro ron na. Alaon na 32 time check ito ka nato sa. Okay, siyempre. Kuan biya ron. January. Alaba mo'y sidula. Oy, kuha mo'y sidula, oy. Kuha mo kabalo, basig. Makapil mo party, tanay bring me latest sedula. Oh. Hello there, kuya sa Trends. Sa Trends Marketeers. Ang atong mga musketeers. The three musketeers na mga architect. Si Architect Franklin Saplot, kang Architect Chupao, o kang Pidoy, asa ba sila padulong? Sa Architect Chupao and Associates. Asa mo padulong? Imingaw na ko ninyo ba? Makapit galing mo paninit, palit mo tapos i-bailin ng Liz Guardhouse. Cool ba kayo makaso? Init kayo eh. Balikan na to mga nanawag. 0995-335-2093. Sa mga nakatext na, tawag na. Kapag tawag, hinayad din yung radyo, ha? Tita B, nakauyab kong sundalo nga Muslim ba? Naminyo siya pero magpakasal daw mi. Lah. Hello? Hello, Tita B. Uy. Kabata ba si mong tingog langga? Pila de edad ni mo langga? 22 na, Tita B. 22. Kani mong, ikaw, Kristiyano ka. Oo, Tita B. So, kabalo nakadaan nga Muslim siya. Oo. Kabalo ba ka sa ilahang kultura nga pwede daghan og asawa? Oo, muna akong ipangatan na sa Tita B for the first time. Hindi naman siya nga kanang ninyo siya. Then, love daw ko niya. Then, yun ko nga, love ko ni mo, pero love ko ni mo imong asawa. Then, sa ako mo Christian, kuan kaya na siya kay kanang murag lain kay paminahon nga na kay lain asawa po. Kay, mo galing, dipindi langga kung kung gusto gid mo magminyo, pila na mo katuig di maguyab? 2 years na, Tita B. Wow. Kaminyo na day ka? Hindi po masigmay ko gadali. Pero kaya kung magminyo nagyug ka langga, sa mga kaso mag-convert ka sa pagka-Muslim? Ingon siya, kung pwede ba daw i-convert na lang daw ko na ko and Oo, kaya kung i-convert kag Muslim, so abide ka sa kultura nila, which is, pwede dagan sila asawa. Pwede yun nga dagan niyang asawa lang ga. Basta ka-importante, kaya niya mabuhi. Ikaw kaya po kanya mabuhi. Okay ra sa imo na nga dagan mo asawa. Dili ka ni ko gusto, Tita B. Mao na naron. Nga kanang kuan. So mo na akong giingon sa imo nga sa sugod pa lang, kabalo naman ka nga Muslim siya. So dapat, kabalo na, imo na nang giandam imong self ana. Karon, niingon siya nga kung gusto ka nga dili siya maging ana nga dapat gusto nimo lugar nga ikaw ra, so Kristiyano nga style. Ang pangutana, willing pa mapud siya nga mag-convert into Christian nga dili magminyo sa lain. Na ang problema nga minyo man sa daan. Ganit po, Tita B. So nara sa imo karon. So dili gyud ka pwede maminyo sa iya ha kung di ka magpa-convert, di gyud ka pwede maminyo sa iya nga as Muslim kay di ka ganahan anang dagan mo nga asawa niya. Kaya naman si asawa, taan naman sa Muslim. Pero ang mga situation currently po is na ang iyang asawang isa na sa Davao din. Karon manggod na nang kibali sa akuan siya, siya gaulian kay. Okay ra. Si ano lang, okay ra ba sa imo nga ingana nga ikaw ang Cagayan de Oro chapter, siya ang Davao chapter. Naambot na nagdikita. Dili, karon na. At the end of the day lagi sa ilalaging kultura, pwede gyud ang duha nga asawa. Pwede gyud na. Kung kaya nimo na, kay bali nga naging mo siya kalab, tapos na feel mo nga love po kaniya, dawato nimo ka matuoran nga Cagayan de Oro chapter ka, siya dito Davao chapter. So alam mo na kung mo ato siya Davao, o dili ka pwede magkuan.
Pagkagayan, imo po ng kagayan, ana. No. Naragi na sa imong kuan lang ga, kay kung mayroon tag legalities, pwede nila nabuhaton, kasi ilang kultura pwede man na. Pero kung mayroon ka karon og mga feelings, imong pagbati, naragi na sa imo, kung ganahan, kung okay ra sa imo nga daghan mo, di okay ra pon mi diri. Pero kung mayroon ka karon nga, uy, burag dili man sa, burag di man ko ganahan nga dagay asawa, so meaning to say, sayop siya nga laki, mangita ka o katong Kristiyano gyud nga, ikaw ra gyud. Then sa karon po dito nang kuan ka ng akong situation is nakabalo siya nga na ako karon manggod ka ng medyo complicated ang mga situation kay kanang nasa hibalan about sa ako kay nakoy nauyab na sundalo pod pero Christian then Oy, kadyan lang. So, sa lakto na pagka-istorya, nag-cheat ka. Oo, pero mali ba nga ko kay pamilyado man sad siya, mali ba sa ako? Unsa lugar ni? Tungod lugar kay mo nang giraso kung langga. Kung dili ka ganahan sa sitwasyon kay pamilyado sa bulag isa, ayaw lagi pagsulbad og laing problema sa laing problema. Una ni mga problema kay nakaminyo, kay nakauyab ka og minyo. Mo na una nga problema, di ba? Kung dili ka ganahan sa sitwasyon kay minyo sa bulag isa, ayat ta magsulod-sulog laing relasyon kay ang imong problema gisulod nimo laing problema unya magkagubot ng duha unya nga ng Muslim magpinatyanay na sila. Langga, wala mami. Langga. Regardless kung dili siya ganahan, ikaw man ang pangutano na to kung dili ka ganahan, way mahitabo nga relasyon. O dili man po ka mangutana sa nga dili. Bisa pa mo yung nga di ko musugot, dili. Para sa ako, bulag na ta, dili ko ganahan ani nga sitwasyon kay minyo mga dili gid pwede, bulag ta. Ang problema lagi nato mga babae manggod, basta ang lalaki dili makipagbulag, piling nato perting inlaba sa lalaki nato, tama? Pag ingon nimo nga magbulag ka tayo siya, dili ko gusto, ganahan sa din ko, in love di kisa sa ako, kaya di siya gusto nga magbulag me, tama? And that's very wrong. So kung nangayo kag advice, si Tita B, akong advice, before ka musulod na imong bago, sulbaran ng imuhang permiro. And the way I look at it, dili gyud ka ganahan nga daghan mo nga asawa niya, bulagi, undangi, inon mo siya nga pasaylo ako, naigugma man ko nimo, pero di gyud ako ni makayag yun, nga daghan may asawa. We have the right love at the wrong time. Nagminahalay ta, pero dili gyud gusto nga daghan mi. Period. Pag ma-okay na mo, plastar na mo, makamove na mo gamay, aya din ta mo sulod sa lain na pod na relasyon. Okay, Tita V. Nana mo'y anak? Wala pa, Tita V. Better. Ayaw pagulat na maburos pag yung ka, samot na ka komplikado. Ayaw tagay complication. Wala sa ko nagdali-dali. Dilipod kailangan dali-dali nga makipagbulag ka. Diretso manguyab daing ka. Dilipod. Wala nga nga rule. At the end of the day, yes, walay problema, nagminahalay mo. Walay problema na, no question. Kung may kakaroon nga ma-feel ni mo nga love ka sa aning Muslim, yes, then walay problema po go. But again, you ask yourself, sa ngalan nga mo na ilang kultura, ka okay ra ba sa ko ang dagan minasa, dagan mi asawa niya? Ako kagayan Euro chapter, siya na siya Davao chapter, okay ra ba sa ko? If the answer is yes, then okay ra po ko sa inyong relasyon. But if the answer is no, then sulbaro na to na. Undango na to ni dili kay tungod kay the answer is no, para patas mi, manguyab po kog lain na, samot ka gubot. Unyag sila magpatay. Okay? So sulbaro sa nimo na. Kung di gyud nimo, naagid ka kung di gyud nimo kaya nga maunaw-unaan nga daghan mo nga asawa, then you stop that relationship. Dili man nga nakasayon nga pagkaugma dayon nga magbulag makamove on din ka dili nga nakasayon nga nagminahalay man mo. But slowly mo gyud dapat aksipon ang kamatuoran nga dili gyud kaganahan nga nang kultura. Before ta mo sulod aning bag-o. Kay samot na po nakagubot. Kabalo ba ni imong bag-o nga kanimong uyab-uyab nga nakay uyab nga Muslim? Wala siya nakabalo. Samot nang makabalo na siya, may di na makadagan lagi. So samot na siya pa ba pud sa kabalo na. Dako kayo nga kuan. Mintras ang samad gamay pa, ayuhan na daan. Ayaw paulata nga mas gubot pa, ha? Nanay na itabo sa inyo aning bag-o nimo nga uyab-uyab. Wala talaga Tita V. Mas better. Ayaw pagulat nga siya ang Muslim nga uyab ni tira tapos imong bagong uyab gatira na pod aga. Perting luaga.
Sulbara sa nimong pirmiro nga kuan ha. Stay put sa ikana imong bagong relasyon ipa-stay put lang na kung na in love gyud na sa imo tinuod na ipahulat sa na isettle sa nimong pirmiro nga problema. Love you, Tita B. Okay. Laban akong ulo ha. Laban akong ulo ha. Perti ka. Perting labara sa akong ulo ha. Perti yun. Alauna 58. Kadagan ba day commercial ani? Kadyo lang mamuga sa mi ha. Babalik ang inyong ayaan, Tita B and the place to be. Guwapa ko diri, ligwata ko B, perti. (0995) 335-2093. Maayong hapon, Tita Bin. Ako'y uya, 4 years na mi. Natingala ko, Tita, kay nagkadugay na mi na ako'y kakapansin nga dili na kayo siya gasugot pag manghanggat kong sex. Pero in love man siya sa ako, Tita. Pero pag abot sa mga sing na tapi, masukod din siya, dili man nunta siya ana sa una. Hello? Hello, may hapon, Tito TV. Pila edad ni mo, Doy? Kuan ako, 24 na ako, Tito TV. Taon sa man eh, uyab pa ni, asawa. Uyab ba, Tito TV? Uyab. Yung mga laki yun mo ha. Basig isuman na ni nga sige lang tagtira, way plano kasal-kasal. Sa man nagilib-in na ni mo ni? Di ako, Tito TV, ulihan po yung mga balay. Pila ka tuig na mong uyab? 4 years, Tito TV? 4 years. Oo, Tito TV. Why, wala pa naghisgot og kasal? Guys, tisgot ang po, Tito TV. Ikaw, so may plano ni mo? Wa pa gyud, di pa, wala pa'y plano magpakasal ka? Napa mo may plano, Tito TV, pero kaning katigom ba po, Tito TV ba? May man tong makatigom sa daan. Pila imong gusto nga matigom? Wala man sa inyo na pila ka ng basa. Ay, usahay, palusod nyo na ito yung mga laki makatigom ta. Sige daw, be, pila ka na itong gusto nga itigom di ay itong klarohon. Pila nga amount na itong gusto? 100,000 lang, Tito TV ba? Pila na imong natigom karon? Katunga pa, Tito TV. Sure. Ay, nako. So karon mas so imong giproblema karon, ang imong giproblema karon kay wa nay gana iabot sa sex. Oh, ana gid Tito B. Isa oras Tito B, di mo gid nana Tito B. Oh, takay kog sample unsa nga klase nga way gana na day? Na for example Tito B, kung mga hanggat ko siya sa una manggod kung mga hanggat ko siya sa una Tito B. Kanang di bitaw siya nga magsuko-suko, aning diretso na bitaw din karon kay namalayan ako kung mga hanggat ko sa iya kanang sunod ka ng permi bitaw sunod na bitaw ka ng sa una mo diretso kung sa una. Basing gikapoy na siya nga sige lang tagtira ani, burag na feel na niya nga puro raman ta tira, puro raman ta sex ani, wa man tay kahayag kaugmaon ani. Pero ako mo gusto sabi ba kay kanang madlo ko basin manggod kini sila kanang nasumahan sa ako basin na sila. Posible yun na. Again, atong una-unaon ni nga uyab pa mo. Kung imo galing una-unaon technically, dili galing mo pwede mag-sex ha kay di ba sa Biblia bawal man yun na kay premarital sex man na, pero sige na lang kay sa panahon karon nauso man na. Pero para na ako, kung upat na mo katuig, tapos ingana na, ayaw pag-expect nga ingana pagyapon siya ka agresibo, kay siyempre lahira mo gitong bag-o pa kaysa kuan pa. Pero in love, makita man ako in love sa ko Tito B, pero kanang paabot sa sex na wala na ikabaguhan mi Tito B. Well, kung imong ingingon sa ako nga, tanaw na ko, barang in love, dili, ngano di ay, kung kailangan de kung in love kayo, grabe po ang sex, dili mo ko na sila equals. Para na ako, ang mga babae gyud samukan na sila, pag ang lalaki, ang hunahuna na lang perminti sex, watay istorya o unsay kahayag nato. Kasi na sila feeling nga, himo naman may hungawanan sa sakit sa puson. Na Tito B, pero karang See? Muna akong pasawa, prese mo, ang imong pangunahuna, burag dili nga na. I tell you right now, kung nangayo kag-advise na ako, mo na pangunahuna sa mga babae. Ang babae, mga good brother, pila edad na niya karon? 23.
23. Ang mga babae manggod karon, primero okay pa na kay ganahan pa, pero siyempre burabag kuan ba kung walay chorizo, kung primero pa kamo kanog chorizo lami pa, pero kung adlaw-adlaw nimo muusab na gid ng kalami, pero napagyapon mo kaon pagyapon ka. Ang purpose na ang ako na diri sometimes ang mga babae mo na usay maluyahan na sila kay pag magkita gusto dayon og sex dayon. Kadugayan ma-feel nila nga uy. Burag sex naman lay apas aning uyab na ako sa ako. Mo na usahay wala na sila gana. Dili na mao ang drive sa ilang gusto. Now, kung nangita kag babae nga gusto nimo nga bisa pagdugay na mo og may pagyapon sa mo drive, gabi pagyapon ka murag gusto pagyapon niya. Then maybe it's about time na mangita ka babae nga ingana nga medyo agresibo. Nausab ba na feeling ba ni unsa mo gikadlokan? It's either nahadlok ka kay basing na sa ilain or nahadlok or wala nahadlok ka kay tungod kay ingana siya burag nawala pud imong love sa iya ha. Asa man ka sa duha? Wala man nawala akong love siya. Sabi mahadlok ko sabi babasin kining gusto siya magipagbulag kaya mangitaglain pero wala ko pag-input nga na sa ilain kay ako may gawit siyang Facebook tapos termine ako sa sundo mo lagi anong siya may mga yugwa siya may mawala og love nga kung imo na nun ikaw may gareklamo nga nun dili na siya nga anak ka pariya sa una lagi masuko kay sa usay sa ko ditabi king ano daw tungod lang kung deliver ko musugot deliver ta kalab ana bitaw si tama ko di ba karon sa imong girlfriend nga may latag sex ani. Kay for example, pa nimo ni balibad ko karon so nausab na din imong mood. For example, see? So ako babae karon, mingo karon ala. Kung wala lugar ko sa mood karon, wala ko musugot so nawala din imong gana. So mean to say, ang imong love nimo sa ako day karon nagdepende ra day kung makipag-sex ko. Sa una mo sa TV, lim sina sa una. Lagi. Brother, gamito na to tong utok ba? Mo lagi na ingana na siya karon kay na-realize na nabantayan niya nga mo na lang perminti imong gusto. To siguro karon iyang gitistingan nga sige David di ako makipag-sex karon. Og tungod kay wa ko nakipag-sex karon pagkita nato naluya din ka nasuko na pud din ka. So nakita niya karon nga ang imo din purpose mo ra gid ay. Wala man siya nga wala do ko respeto kay di see? Gusto. See? So mo yang feeling. Klaro kay nga yang feeling mura-mura na imong apas. Brother, kung ikaw po karon i-prove nimo sa ako nga dili ka na di magtinod na ita, kana ba imong apas dili? Dili ka. So no. Kung dili na imong apas, paingon niya dili, mo hindi ka nga lang sorry you kay lang kung kuan kay ko. Ay problema lang. Okay ra sa ako lang kung dili ka ganahan karon. Magkita ang ibinduha kita kay gusto ko kanang magkuan din diri. Ano bingon sa imong brother? So dili wala na nagapayo ang imong gusto, wala na mo nagkapayo. So kung gusto kag babae nga aktibo perminti nga gusto nimo nga paghangat sugot dayon, di pangitag laing babae nga mutumpang sa imong biga. Pero kung love nimo ng bayhana, mayon sa karon nga dili ko, wala ko ganang ako mayon gid ko nga lang sorry kay lang kung namugot ko sa imo, pasensya pasayloag gyud ko. Dili mo ka na gid akong tumong na kuan lang gyud ko pasayloag ko. Then the more ko magpakiloy siya nga sorry, mangayo gid ko may dili na nung ko masuko. Kaya kung nasuko na inong ka kay nibaliba siya, so klaro kayo, halata na kayo imong tumong og tinguha. Pero na po ko isa ka pungutan natin tabi ba? Sa una mo tita, kining parang bago pa may uyapan na iyang palapas ako is virgin lagi daw siya. So ako nituupod ko. Then na one time nga nag-inom tapos nag-backline ni tita ba pauli. Tapos sabi daw ngit-ngit, nadapit din. Tingala ko, nasukaon daw siya, pero wala siya nagsuka. Tingala ko, nihalok lang siya. Siya nang una sa ako, nihalok siya sa ako, gawiran niya kong kamot, gibutang niya siya ang tutoy. Alam ko nga, kung virgin siya nga, inato yung nilihukan, nga siya may manguna, bitaw. Mag-matter, wait, sige, ibutang na nato na ang dating ni mo, na makak siya napaka-virgin, pero di na siya virgin? Pero virgin siya, tita, pero, ang iyang palawas, virgin lagi. Mo lagi, so imo lagi pasabot sa ako lagi, nagpaila-ila sa imo nga virgin, pero dili di ay. Burang mo imong pasabot? Pero pag kuha na ko siya tita, kay paabot sa pila ka months, nakuha na ko siya, pero naay siya idugo, yapon pagkuha na ako. Di ba? Lagi. Boss, usali mo pasabot niyo sa kuha lagi nga, siya nagpaila-ila siya nga virgin, pero sa imong pagtuo, the way siya mo agdi na siya virgin, tama ba?
Ana, magmatter ba sa imo ha? Kung for example lugar, kung di gyud sa virgin, makausap sa imo ha? Murag mausap ka, murag malaing ka. Di ba makausap pero karang murag ilaw itago lugar magpa as it. O lagi di butang na to nga iya gitong ituyo kay hadlok siya. Ana man ang mga babae usahay. Lagi. Hadlok man sila. O ibutang na to lugar nga namakak siya nga di giday sa virgin. Nausab ba ang imong feelings, ang level sa imong gugma saya pag ingon niya nga dili na giday sa virgin di ay? Di ba mausap pero wa mo siya ingon sa kuan tita kay. Amo lagi mo galing ingon sa imo. What if namakak siya o tinuod nahadlok lang siya kay base kunyag malaing ka permiro, di na giday sa virgin, di lang siya gusto. O, mausab ba ang imong pananaw saya? Di ba mausap tita kay naka yung punta sa una uyab na. O di period, dili na sa issue. Huwag mong gawing issue kung dili man di ay. Disabto nimo kung lam nimo siya di. It's okay raman sa ako lang kung dili ka virgin, it's okay. Ana man kita, tao man kita, accept na ko kung unsa ka. Masuko lagi sa kung itapik na ko kanang mag-topic bitaw ko about karang. Kasi nga depende lagi sa imo kay nagmatter man gud sa imo. Ingno nimo again lagi, ang dating man gud sa imo, ingno nimo ba? Pasaylo ako lang, it's okay sa kuha. Kung unsa na. Siya siyempre, malay mo na sa mga gitaguan ba, you have to understand her. Sa babae man good brother, issue man gud na sa ila ha. Labi na sa ilang mga edad karon, feeling nila basta dili na labi na kung mga edad nga early 20s, feeling nila pag di na sila virgin, kay feeling nila wanay makagusto, feeling nila burag luod sila, which is dili manggod. It's just kuan ra man nga kuan ikaw dapat kung tinud-anay ang imong gusto, tinud-anay nga in love ka, which na feeling nako karon burag dili brother, pasaylo ako. Problem mo sa ako nga in love you ka sa iya, it's okay. If mo baliba, kung makikag-sex, makipagbaliba siya, then you say sorry, pasaylo ako. Dili ka na kung tumong pasaylo ako lang, medyo nadala lang ko, I'm so sorry lang. Or kanataping niya about sa emergency lang, ka lang, it's okay sa ko Bisa pag dili na ka, it's okay. Love ta ka kung kinsa man ka. Dawaton mga kinsa, I love you because kung kinsa ka, unsa imong kinaya, ana. Then you ask yourself, brother, kung mo yun sa ka, brother, nga nawalay mo lang na discourage siya kaya di na siya virgin, okay ra po sa kuha pangitag virgin, dili siyang babae nga para nimo kaysa mamakaka sa iya ha, kaysa imo siyang magkunwari ka nga na in love ka sa iya pero na discourage sa day ka nga dili siya virgin, din brother nagpakasala lang ka, may pag ayaw na lang siya padayuna, pangitag virgin kung mo ginay makahappy nimo. Para sa imo magmatter ang virginity sa babae, din go for that virgin, din bulagi siya kung mo ginay mong gusto. Again, when you love a person, you have to accept kung unsa siya, unsa iyang pagyan. Kung di na siya virgin, then fine. Pero kung again, respetoon po na ako imong kaugalingon, kung para nimo di po kaganahan kay di na siya virgin, then pangitawag virgin. Sige ta, nakoy last lang ang pangutanan dito ba? Yan ang samong relationship ko dito, lahi may kining religion siya, born again ako, Catholic, then di daw siya magpakasal sa ako, kung dili po daw ako mag-born again. Unsa may maayo sundon dita? Ikaw. That's her question. Unsa ba kada ko imong gugma para ma-change nimo si alam mo sa tinud-anay lang, it's too early nga magstorya mo ganang kasal-kasal. Para sa inyong mga edad karon ay change topic. Sa ari lang ina lang dito nga ay kabla ka magchingubat. I tell you right now, layo pa kay mo tinuod. Focus sa mo sa inyong di magaling mo magkapayo about anang inyong kuan ninyo, yung mga sex life. It's too early. How old are you? Naka-propose na mo ko tita. Unsa pila edad nimo galing? 24 tita, mag-25 daw karong. Kasi depende ikaw ra mo ginakabalo sa imong kuan. Kung ingana kada ko imong love din mo follow ka din magpa-convert ka din. Because at the end of the day ang Ginoo nag-ingon nga we love one another. Gusto ko ka ng Katoliko gito ba kay Katoliko mo na kung. Depende ino nimo sa kundi siya mo sugot, then di po ka mo sugot, then dili mo ka mo bagay para sa usa. Again, if you love it, if you love ninyo sa usa, kamo may magsabot good kung asa ka. For example, if you really love this girl, mayon siya karon nga dili ko gusto ko nga born again ka. Then nimo siyang kuanon, pag ingon nimo kung pero para nimo kay big deal gyud nga dili ka magpa-born again kay magpa-Kristiyano ka. Then siya po dili siya din, it means to say, nga dili mo bagay sa usa. Kaya wala mo nagkasinabot, mo bitaw ng purpose nga nung mag-uyab mo, di ba? Ang purpose nga nung mag-uyab mo before magkasal, para tanaw na to kung compatible ba ta, tama? Sige,
Muna mag-uyab ta para makita na to kung unsay ang diferensya, kung unsay nakaapan niya, malab babagyapon ako siya. Or despite sa akong unsay diferensya nako, dawaton baka ko niya, ana man na siya. Mo man ay purpose sa uyab-uyab. Now, ipakita na ninyo inyong mga kinaiya, nag-share na mabot sa inyong religion, and burag medyo, dili mo magkapayo, burag di mo magkasinabot, then meaning to say, dili mo para sa usat-usa. Sinood po na yung gingon tita nga, kung di ko magkataliko, okay, sige siya masugot. Iya man ang kuan choice. Kung ikaw po, choice po nimo nga di ka magpa-convert, di meaning to say, again, so dili mo bagay sa usat-usa, kay waban mo nagkasinabot. Sige tita. Kay kung ako mangun nga level, para sa ako, OA kayo na nga issue about sa religion. Kay ako, regardless sa religion, basta ang kabalo ko nga akong Ginoo ang iyang gisulti, love one another. More gina akong rule. Pero kataliko, siya tita, sa una din, nag-convert siya. Regardless kung nagpa-convert sa ngalan, kung for example, may sa imo karon nga, di ko magpakasal kung dili ka, o di karon, ikaw, nala sa imo karon. Magpakasal ba ka, kay di sa mo kung muing ka karon sa ako karon nga, di po ko ganahan magpakasal kung di siya magpa-convert. Then meaning to say, dili ka mo para sa usat-usa. Ayaw ninyo pugsa, mag-away lang mo. Lagi tita. Yes. Pero nawag ako tita nga, musunod siya tita. Eh, di man siya masugot po nga katoliko. Mo galing. So ikaw na karon makatubag sa mong kaugalingon, ikaw gusto ba ka? Kay kung dili pug ka, di anong pugson man ninyo mga kaugalingon? Kisa iya mo tita kaning gusto siya magpakasal sa katoliko sa born again pero kaning di magay siya kasimba sa born again ana tita ba? Lagi at the end of the day lagi brother, ikaw lagi gihapon. Mosugot ba ka o dili? Kung dili, dili ka mo para sa usat-usa. Mo convert ba ka, mo balin ba ka sa ila, dili? Musugot man ko mo balik. Naraman di human na to istorya. Kataas na to istorya mga igala. Di mo na ko makita sa tita mga kasimba. Brother, yes lagi. Dagan kay ka-istorya about him, dagan kay istorya about sa iya, dagan iba. Brother, kung di na ka malipay na the end of the day, din biyain na. Dagan kay kayaw-yaw about sa iya, wala ko na nakita, sa ingana siya, di biyai. Pero nga nung napamanggapong ka, kay love man ako sa unaraman day na, di period. Humala to istorya. Brother, at the end of the day, brother, kamoy mag-uban, brother. Kung mauban ka sa katao nga dili ka malipayon, ay mura kang naghikog. But if you love the person, kung gugmaan yung ka na niya, bisa pag unsay nakaapan niya, brother, you will still accept her differences. Lagi tita. Yes. That's why ask yourself. O ilista mo tanan nakaapan niya, di siya gasimba, gabalibad siya, siya kalagot, ilista na tanan. Dayon pa ko tanan ni mong kaugalingon, kaya ba na ko ni minyo aning nga klase nga babae? Then if the answer is yes, then go ahead. Then kuha din kog host sa reception. Kung maka-afford. Now, if the answer is no, pagtanaw nimo sa iyang mga dili maayo nga kinaiya, dili maayo, uy, di na ko ni kaya minyo aning bayhanan ni. Then, muna na siyang sign. Then, ayaw, padayunan ang relasyon. Tita ba kay kaning mo kumakaingon sa ako nga lain day kay kog batasan, dili siya makanto sa ako. Mas makita na ko nga murag mas lain man niyang batasan. Exactly. Mo bitaw na akong pasabot, mo lagi nang pasabot. Mo lagi nang purpose sa uyab-uyab. Wala may perfect nga partner na agyon na yung mga nakaapan. But again, after sa iyang mga nakaapan and you will still love her, and you're still there for her, and you still care for her despite sa iyang pagkabati yung kayo, then meaning to say, wow, that's true love already, brother. Lagi tita. Kaya ba mo? Again, ilista tanan ng mga nakaway lami niya, ilista. Then tanawa, ibutang sa dingding, hala kaya ba na ko ni siyang klase nga kinaiya? If the answer is yes, then that's true love, then pagkasal na mo. If the answer is no, kaya ang tendency nun ani, basi magsigilan nun migbugno, magminyo, mga bit na ginoon, failed na nun among marriage, palpak na noon. Maestra mong gudya tita? So may diferensya kung maestra or nurse or kung... Di, ang trabaho tita pa, maestra po din. One po ko, kining sundalo. Oh. Then, brother, at the end of the day, ikaw may nakailan niya. Kaya kung ako lang, may ina ko sa imo ha, di ko anang bayhana himo na na anong di mo ko sa babae nga sakit kisa kong ulo. Pero ikaw man na, depende mo na sa imo ha, kung kayahon mo na nga kinaiya, then pakasal na, true love na Brad. Lagi tita. Alright. Bye. Haba ng discussion.
Ang commercial, inabon matira. Diyos mio. Again, mo nang nakalami diya. Like for example, if, again, ako ni piminti balik-balik, kung nakabase ka karon sa love, so bisa pag unsay mo isulti sa iyang kanang ingani ni siya, nakakuan ni siya, monisia. Ibutan to tanan na mga bati nga kinaiyan na sa iya tanan. But because you love her, at the end of the day, you still accept her sa iyang mga differences, then diyan na din mo makita ang true love. Love gini mo. True love na Brad, lalimang ka. I'm sure lain lalaki pag makita nga maldita na kayo, di ko ka nang miya nga bay, din bulag na. That's the purpose nga nung mag-uyab-uyab sa before magminyo. Because again, sa uyab-uyab, di ni mo pangitaon kung compatible ba yun mo sa usa-usa. Ito sa atong oras. Init kaayo mga igala. Pagpadayon ta pag-ampong at na ma-okay na ang Taal Volcano. Tanan ni di na siya mubuto, humana to, pahupaw na, di ba? What's happening to our world? Busa magbasol na ang angay magbasol. 0995-335-2093. Sige daw, last caller daw ta mga igala. Let's see kung maapas mo na itong oras, ani. Tita B, can I ask your advice? I have a girlfriend. At the same time, I have an admirer. But the confusion still bothering in my mind. Lo, sa akong pag-English lang mapasubo kita, ni Ro. Hello? Hello, Tita B. Good afternoon. Na kay girlfriend, pila ka years na? 1 year na po, Tita B. When you say admirer, nay nanguy. Saan yung pasabot ni mong admirer? Nay nakagusto sa imo? Yes, Tita B. Diyan lang, nilubad imong tingog. Unsa man nga admirer, babae, laki? Tita B? Unsa ning admirer, babae, lalaki? Lalaki, Tita B. Nga ba? So ano na may confusion because you are bisexual ka? Bisexual ka? Nalilito, Tita B. Mao lagi na kay girlfriend ang nakagusto sa imo lalaki, ga-confuse ka because ikaw pod mismo kay ikaw gay ka or maya ka? Something like that. So technically, ang imong confusion dili man ingon nga naki-admire na kay girlfriend, ikaw gyud mismo ang imong identity kung asa gyud ka mo padulong. Pakipalong sa ko sa radyo kay sakit sa dalunggan. Ga-echo. Oh, na. Pakipatay, pakituo, pakidunggab sa radyo. Ana. Hello, Tita B. So actually, ang imong problema is imong personality kung unsa bagyog ka. It's not about the girlfriend and the, of course, kung ako'y admire ng lalaki, kung lalaki you go, of course, a girl you go, kiber ko sa imong admirer niya. No, it's not about personality, Tita B. Murag sa situation tingali sa relationship na gakatabo. No, of course not. Brother, kung lalaki yung ka, nakasi mong girlfriend, bisa pag nailalaki mo yung nakagusto nimo, kiber. Because you love your girlfriend. Nakay confusion because, hoy, gikilig po ka sa lalaki nga nakakuan sa imo, ha? Diba? Lagi problema ka rin, Tita B, kay... Yeah, exactly. So, actually, ang pinakarutan eh, ikaw mismo, unsa magiging mong gusto, babae, lalaki? Malagi, Tita B, galibog na ako karon. Mo nang kami di sa may makabalo because it's not about anymore the situation. It's about you already. It's imong choice kung asa ka mo padulong. Kaya di sa kumamugos nga, Diloy, lalaki ka, nakaingon ang Biblia, nga kailangan na lalaki para sa babae, dili mo kumuha. It's, depende mo na sa mo kung asa, unsang sitwasyon, asa ka timbang, asa ka malipayon, mo man ang pinaka-importante, ani. Ang problema dahil karon, Tita B, nga amo dahil nga akong kuha nga manawag sa imo kay kaning akong uyab nga babae,
Og kaning akong uyab nga, balik na akong uyab nga babae, wala siya kabalo nga na ako'y admirer nga lalaki. Tapos kani pong lalaki, nanay one time natabo, dili siya one time, night time na natabo ani sa mga nga wala akong kabalo nga gikwaan na niya og video. Tapos ayun siya, og dili daw ko na bulagan ang babae, iya daw ko nitong ikalat. So what's your question? Say mo Again, brother, again, ang imong problema lagi, it's you. It's your, ikaw personal, unsa imo babae, bagay mo lalaki. Bisa pa mo yung karon wa kabalo si ko regardless. Well, ikaduha ni mga problem about anang video, you guys took the video, siya mo yung nagkuha, then, kuyang ikalat, then, ako sa imo kung tinuod na nga nasa ipakalat, then please save those messages, then isumbong ni mo na sa imo nang ipablatter, that's already cyberbullying, that's already kanang gikuan na kagi blackmail na ka o gitreat na kaniya nga iyak kang ikuan. So if it's really true, then ga-text sa imo nga namoy video, dayon i-save that message, dayon karon pa lang sikreto na adto ka sa kapulisan, mintas wala pa niya na nakanat, then pwede nimo na siya mapakasuhan. Kay na may kuan threat. If tinuod na imong giingon about anang video. Again, balik ta sa imong sitwasyon about anang wala kabalo imo na. Again, ang imong problema is not about it, it's about you. Unsa man gyud imong gusto, babae ba gyud or lalaki? Dugmaan man ko ani akong girlfriend, tapos dugmaan man sad ko aning isa ka guy pod. Again, ikaw ra gyud makatubag ana, brother. Kay ikaw man imo man ang life. I will not say nga dito ka sa babae, kay dapat kay lalaki ka. Di po kung yung nga di ka sa lalaki. Kay again, kung kinsay makapalipay nimo, you cannot, dili pwede may imo ang tanan. Imo maginang kuan. Tanaw nimong, timbangon nimong tanan. Every choices na imong piliong karon is na consequence. Ipilion ako ng babae, kay love na ako ni, then okay ko, then kami magkadayon, but unsay pwede nga consequence. Baka mabot ka ba ng panahon, basi mag-text ng lalaki, matugay po ka sa lalaki, matintal ka, ana. Or kung diri ka sa lalaki, unsa po yung consequence, pwede mo mga family, mukuan si mo, sa mga kanganunukuan manday kayo, ana. Malagi titabi kay sa kanisa sa babae, open sa misang family. Again, brother, it's up to you. Lagi na sa imo ikaw ragyoy makatubag ana kay imo man ang imo man ang kalipay. Again, kung mo yung ko technically, dili ano kay lalaki para sa babae, babae para sa lalaki na dagang kay mag-rally mga LGBT. Pero maluwi man kung pablatter si Tita Bigon. In love siya. So you're not worried. If you're totally worried about it, ipablatter nimo kung na-worried you ka if it's really true that he has those videos. Karon pa lang ipablatter ko na. Pwede na ko na sa mapa-aresto kay yan akong gikuan. Na nasa'y threat. Pero basin baka gina maluoy. Unsa man imong mas maluoy ka sa iya ha or ang imong kaulaw? If it's true Oh, exactly. Pili na ko kay imo nang imong rason kay para taraw di ka murilisan ng lalaki. Come on. Free like a butterfly. Go to that guy. Spread your wings and fly. Hindi man na siya diretso makulong, di ba? Ipablatter ni ang purpose sa blatter is to tell him na kung imo nang i-post or na nakay record sa pulis. Kay nag-threat na ko nimo nga kuan, nagkata nakagkuan na mo na imong buhaton. Kaso pag og ikalat niya to, ay pa din siya pick upon kunuhay kumbaga sa pulis. If imong i-pursue nga magkaso ka. Pero at least na kay recordaan nga moto siya nga nasa gibuhat na ana nga iya kang gikuan. Kaso nagdepende ra po dahil sa ho abi ay. Yep. Pero kung iya ginang possible. Ay, saan man eh. Spread your wings. What makes you happy? Who makes you happy? What makes you happy? And who makes you happy? It's your life. Again, every choices, walay ang imong sitwasyon karon walay sakto o mali nga
mapili. Pero again, kung unsa may mong pilion, kung magpaka-gay ba ka or lalaki ka, naging ay consequence permanente and you should be ready for that consequences. Kung unsa ka karon, kung unsa may karon mo ning resulta sa amo mga choices nga gibuhat sa amo mga past lives, sa mga niaging mga tuig mo nang naabot namo ni karon. Pero Tita B, both of them make me happy but I can't lose one. You're selfish, brother. Gusto nimo imutanan, then that is impossible. That's selfish, but gusto nimo happy. Ako sa imo sa buto lang nimong duha. Okay ra ko sa bahay, okay ra po ko sa laki, sa man. Threesome na lang. Of course, ganahan maging ka sa duha, kay lami diri burog kag ganang burog, kay po kag banagon nga nangabit. Lami ang katong kabit, lami ang asawa. Kung pabuton lang gyud ko, di ko gusto mo bulag, kay lami biya kayo duha, di ba? Nay asawa na pagikabit. But at the end of the day, you have to kuan ba, accept the fact nga di mo ginimao akong gibuhat eh. Naman gyud ko'y masakitan ani. Di mo ginimao, ana ba? Labi na sa mga lalaki, lami magi kayo tagtulo tag-upat ang uyab, tama? Lami biya kayo, labi na kung magkasinabon, lahi ang Monday, Tuesday, Wednesday, lami kayo na brother. Kung kita'y pabuton, di ta gusto nga na isa dapat kumpleto gyud ang upat, pero mo lagi. Tita B, Pag Tita B, mulingkod ka, it's wrong. Tita B. Yep. Pwede na ako i-drop ang phone. Ano magod ang akong isa diyan. Alright, bye. 304, masunod na si Boy Negro. Di daw niya mabuyan ng duha. Oh? Siyempre, kalamira na. Laylay, ang nakalami lang siya kay bailaki man, lahi nga bangag, lahi po nga bangag. Pero mga laki, kalami ra kay tag-upat uyab, kalami kayo eh. Mga na parang laki nga, pwede pa, I love them all. What? Love them all? Wow ba? Or lami lang yun. Laylay, playboy, lami, no? Yeah, you have to accept the fact. Hindi gina pwede. Alas 3:05 na. Bye!